Ipadala sila sa kinagurwa aron magpuna kaniya ngadto sa tagsa palungsod dapit kaniyang atuan. Gayon siya kanila, ang aningon daghan apan dutay ra ang mga mangangalit. Busa pag-ampo kamo sa tagiya sa aningon aron mapadala siyang dugang sa pamumuo nga muani niini. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo nasama sa mga nating karnero ato sa mga lubo. Ayaw pagdala og punte, bisan sudlanan sa limos, di sandalyas. Ayaw kamo pagulong aron pag imamat kang bisan kinsa diya sa dalan. Bisan di malaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon. Panagdait maaniha niining balaya. Kung dito may naguyok nga mahigugmaon sa pagkigdain, ibilin kaniya ang iyang yukbo sa pagkigdain. Kung wala, pakuya ang iyong yukbo sa pagkigdain. Pabilit kamo niya atong balaya, ukaon o inom sa ilang idalit kaninyo. Kaya ang mamumuo ang ay gayot kasuhulan. Ayaw pagbalin-balin gikan sa usa ka balay kadto sa lain. Kung maadto kamo sa usa ka lungsod o gawaton kamo nila kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton ni atong lungsura. Ug sultihi ang mga tao dito mahapit na maabot kanila ang pagharing sa Dios. Apan kung maadto kamo sa usa ka lungsod ug dili kamo nila dawato dito, gula kamo ngadto sa kadalanan ug kita ninyo ang mga tao. Bisan ang abog sa inyong lungsod nga mitapon sa among mga tingin among taktakon batok kaninyo. Apan timan-i mahapit na maghari ang Dios kaninyo. Sultihan ko kamo nga ang adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay niadtong lungsura. Unya